So kani day mga panahon na day no is nag-outing day mi day diri sa Balingasag, Misamis Oriental. Pag kani galing lugar day no kung diri ka mag-outing day no is dili na kaganahan mo uli please lang. Kay lagi man gud day no ang ilang swimming pool diri day no is grabe kanindot. Kay naa sa tunga sa bukid man gud ang ilang swimming pool day murang bugnaw sad pud kaay sa tanan. Kada bitaw makita nimo day no nga napalibutan na mo sa mga dagkong kahoy. Ug ang tubig sa day pud nila diri day no kay grabe jud pud katugnaw marag ice water na please lang. Ug daghan sad pud kay kang swimming pool diri day nga imong kapilian ba. Ug diri day mi ani nag-overnight day no bali 2 nights mi diri. Mo nang nasulit yun na mo ni nga lugar. Og grabe sad kanindot sa ilang view diri. Og ang nakanindot sa diyan ning adlawan no kay lagi wa ning init. Mo nang dili ra kay madaot ang beauty sa Pilingguapa ani oy. Og ang nakanindot ani nga swimming pool day no day kay lagi pwede ka maligo pag abot sa gabi. Pero ang problema lang kay grabe katugnaw ang tubig. Mo na pag abot sa gabi ani is wala na naligo ang Pilingguapa oy. Mo na nag-video na lang ko ani pagkagabi ba. Kay marag mahadlok sad po ko ani maligo day kay lagi wa mi kauban maligo. Kay kasagaran man gud diri pag mag-overnight gani ang mga tao diri day no is dili sa maligo og gabi. Kay siguro sa katugnaw pud sa tubig ba. Mo na pagkagabi ani ang trabaho sa Pilingguapa day is nag-video ra oy. Og anyway, na ko full video ani day no. Og mo ra day to day no bye mo oy.